long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Tubig Pilipinas, Timog Kalimutan, good morning. Welcome sa Sabdini sa ito panagmanuban sa programa nga Issue sa Masa. Adlaw, may kala na sa Lunes, sa kapit sa 30 na ni bulan sa Onyo 2025. Kumusta, magasuki na ito sa kanginan? Ato magasuki kating panubay. Dini sa ito ang tulumanon. Ikan sa adlaw nga Lunes, hantod sa adlaw nga Biyernes. Unang adlaw, may kala sa simana, kapit sa 30, katapusan pong adlaw sa buwan. Ting sweldo karong adlaw alangad to sa mga miyembro sa Republic Act 1530. So ang mga gipangutangan andam-andam na mo din na. Kay basin unya o di ninyo maapsan ang sweldo. Adto na pod mo sa pizza 15 bayaran. Tay kang bata ka. Ako yung alagang bata-bata Junber sa main makiguban sa mga kaninyo. Wa pagyapon mauli Medyo requesta og kuan no kining gitawhag nato og face towel okay grabe ron gamay lang bikil mga higala maulanan ka lang og kining gamay malain na ang imuhang kuan masintunado na ang imuha mga higalang tingog masintunado. Sabagaw sa pa, welcome. This is 90.7 Love Radio. Ang sa ato ang mga Facebookers, sa ato ang FB Live, ang issue sa basa, June Bersamino. Mga ka-ISM, usa ka maayong aga, usa ka maayong morning, alang kanatong tanan. Sama sa landan, nagatamay ka nagatagang pagdagad. Mga hisgutanan, wala na ito madaligati. Tungod kay weekend mga bahay, atong ipabuhagay karong adlaw din sa programang issue sa masa. Pipila sa to ang mga hisgutan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. Kongreso gipasanginlan ni Senate President Chis Escudero nga maoy naglangay sa impeachment complaint batok kang Vice President Inday Sara Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Speaker Martin Romualdez o President Bongbong Marcos nagtinulakay na sa issue sa budget insertion alang sa 2025. Liderato sa Kongreso posibleng mailisdan. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang COMELEC registration na lang sa SK o barangay election gisibog gikan Hulyo 1 ngadto sa Hulyo 11.
o Hulyo 1 ngadto sa Hulyo 11 ngadto na sa bulan sa Oktubre tuig kasamtangan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Mayor Alice Go insik gyud matod sa korte og dili pwede mamahimong mayor sa Bamban, Tarlac. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balay ni Tatay Digong sa Ecoland for sale na. Wa pa may bawi og pila ang presyo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang total lockdown batok sa mga illegal immigrants ipatuma na sa Estados Unidos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada kuban papaygala may magalangkom sa tuwa panagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. Akong sublion, pizza 30 na. Ugma, July na. Pizza 30 ng bulan sa Onyo 2025. So, wake up mga estudyante. Kay unang adlaw sa simana kinahanglan buhay na manota. Buhay na manota og mata og sayo, buhay na manota og kugi sa pagtunga kay maora gyud na paglaom nga makasalbar kanato gikan sa ato ang kalisdanan kakabos og labaw sa tanan kakuwang sa kahibalo. Itag yung orasan doon na 54 minutos. Ano kalabay human ang alas 6 sa buntag. Sunod sa weekend mga igala, grabe ang ulan, mga pagbaha, gikan pa ni ato nga milabay nga simana, dunay kusog nga pagtayog 6.9 magnitude. Sa kining Richter scale mga bay, naitabo dito napita sa kining Glan, Sarangani. Niya, naapil po katayog ang mga silingang lugar including Davao City. Kusog na ng 6.9. Pwede na mahigala mo generate o kanang gitawag na tog tsunami. Kanang dagko nga mga balud. So, di ta mo kumpiyansa. Matod pa sa pipila, kung ano daw kayo ang kining linog karon kusog na. Ang mga dinubyo, mga trahedya, alang kanila, mao na daw ni mga higala ang signs of time. Di mailhan, nga hapit na mga higala, mobalik ang Ginoo dinhis kalibutan. Subling mo kunsad ang Ginoo dinhi mga higala sa kalibutan. So, kamo din ha, nga naay daghang kwartas bangko, na ay daghang mga yuta, ibaligya na ninyo. Kanang kwarta nyo sa bangko, withdrawhan na ninyo. Kahuman, pangayo adayon ang bank account ni Father o ni Pastor. Kay, di na mapuslan ninyo. Kay naananing mga signs of time. Ihatag na sa simbahan. Sa simbahan, ayaw idaritso kang Father o kang Pastor. Sa simbahan. Pero ang problema, kay kuan man, sole proprietorship man, sole corporation, I mean, ang simbahan, ang bank account ni Father o ni Pastor gihapon ang gamiton. Garay, ay na, kay makatabang o palanog, pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo, kaysa magsigibog hambin ang nyuhang sapi din ha. Di naman na ninyo mapuslan kaya hindi anay daghan kaayong mga signs of time. Grabe. Ako siguro mapastor di Sweetheart, dali na ko madato ba? Sa DJ Sweetheart, pastor naman o mo pa'y pagsugod-sugod aning pastor, pero wala pa madato. Pero ako'y mapastor di Sweetheart, hadlokon ko na pirmi ako mga membro. Hatag. Kay hapit na mo balik ang Ginoo. Kada na may tabo nga dagkong mga trahedya, kada na ay may tabo mga higala nga mga kanang mga natural calamity, mga fortuitous event. Diha mandayon nato iangkla ang istorya mga higala. Hapit na gyud moabot ang Ginoo. Kanang mga kwarta, mga kabtangan, di na mapuslan. Kinahanglan
i-remit na din sa simbahan kay para makatabang pa na sa pagsangyaw sa mga maayong pulong, mga balita ngadto sa ato ang mga kaigsuunan. Sis, Brad, ibaligya na ng inyong yuta ang proceeds ihatag sa simbahan. Di man na ito mabilin diri sa simbahan kay wa may personal account ng simbahan. Kang pastor o kang father nga bank account dito ihulog. Garay, patay kang bata. Ay! Istorya ra na, way resibo. Ay, doon na 58 minutos na kalabay humanang alas 6 sa buntag. Padayon ta, din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Derita sa istorya mga higala, aning impeachment ni Vice President Inday Sara Duterte. Kay maoneroy init kayong issue mga higala kay matod pa nilakson. Lisod yun ng dili abogado mga higala. Bisag unsa ka bright. Basta dili abogado. Lahi ragyot no sa abogado mga higala. Bahala og kanang bulok-bulok nga abogadong ingon nila. Pero pag maabogado manggo, di man gyud masulti na nga bulok. Ni pasar ko nag-bar exam ni human mga higala og 4 ka tuig. Wa pay labot ang laing 4 ka tuig nga iyaha mga higalang gitapos una ni qualify sa kining law school. Basta-basta 8 last bar exam. Di ba? Siyam katuig ang gitapos ana. So, mayon lang sukag hinay-hinay ikumpara sa uban kay naamang gyud mo excel gyud nga mga lawyer pero di gyud mo masulti mga higala nga kanang bugo o wa gyud bugo nga abogado sa ako alang tan-aw. Kay sa kadaghan mga higala sa natapos ana nga tuig sa pagtungha, pagtuon mga higala anang balaod, pagtuon sa pagdipinsa, apil na ang pagtuon sa pagpamakak, agaray. Tunan man nag-apil. Kaya kung di ka ba mamakak ang bugado, di man na po sila mantigo mo dakop anang mga bakakon. Di ba? Tunan ko ng pamakak. Man na din ha. Now, si Lacson, bright ni si Lacson, pero dili abogado mga higala, masahay, malihis ka, tawag ka na. Ang iyang komento, nabisan pa daw moboto siya for the acquittal ni Inday Sara. Wala naman yun sila mahimo. Pero dili daw maayo, o wala day katungod ang Senado, isip tribunal mga higala, nga mo dismiss. Kay, naggunit ko daw ka o gabil daw, ikaw ko daw ang judge. Katawan lang siya ni Alan Peter Cayetano mga higala. Nga usa kabatikang abogado. Nga politiko. Nga naman. Tungod kay, although dili ikaw ang magmusyon, pero as a judge, judge maning mga senador, as a judge, you can dismiss a case filed before you or before your sala. Kung sa tanaw mga higala sa korte nga wala siya jurisdiction. No? Wala siya jurisdiction. May nga ba ng korte dayon nga this honorable court has no jurisdiction over the issue filed before this court. So, usaon ron pagtuki, mahimo siyang grave abuse of discretion kung iyang himuon. Ignorance of the law man na. Kabaw ka nga wa kay jurisdiction, imo ang tukion. Di ba? So, si Lacson, ang iya lang una-una, nga di daw maka-file og motion mga higala, si Senador Bato de la Rosa for the dismissal aning impeachment complaint kay sila daw ang huwis. So para kang Lacson nga dili abogado, nagahuna-una siya nga kinahanglan na ang mga higalay third person nga magduso og motion or mag-file og petition or motion or whatever for the dismissal mga kaigsuunan sa kaso batok sa Vice Presidente kining impeachment complaint. Pero dili na maoy issue mga bay because the Senate as an impeachment court can dismiss the case filed before them as impeachment tribunal by the House of Representatives if there is a probable cause
to dismiss it. Now, saan giingon na to mga higala nga probable cause? Ang probable cause nga dimensyon na to din ha, kanang mga gilatag nga mga ebidensya. Now, tawa ha, ang issue whether or not naabay gahom ang Senate Tribunal nga mag-dismiss mga higala aning impeachment complaint batok ni Inday Sara outright. Pagdawat impeachment complaint, yara, gipile sa mga miyembro sa House of Representatives, representatives, no? I-dismiss na mo ni. What is the ground? For as long as there is a valid reason to do it, there is a valid ground to do it, they can dismiss. Because they are the judge. Nga nung kinahanglan pa mag-motion mga higala. Diba? If the judge or judges shall convene mga higala and they are convinced that there is no jurisdiction. They have no jurisdiction actually. Ani nga kaso. Because naanay 1-year bar rule. Dili pwede. They can dismiss it. Di na kinahanglan ng kanang giingon ni Lacson nga wala sila'y authority, dili na mao. Why? Because before ang judge magtakel mga higala o kaso, anang kaso, merits of the case, ask the prosecution and the defense to submit the respective position or ingno nato mga higala ga evidences. Ang judge iya ng tanaw daan kung duna ba siya jurisdiction. Kaya base mag-apil-apil siya ng kasuha, wala siya jurisdiction. Di ba? I will give you an example. Na ay kaso mga higala nga cognizable sa inferior court. Inferior court referring to the MTCC or kining MTCC, MCTC, o sabay tawag anak. Kalma sa mga inferior court, daily RTC, because RTC is a court of general jurisdiction. Cognizable siya, take for instance, BP 22. Under summary rules, procedure mga kaigsunan. Karon, imong gi-file nganha sa RTC, Court of General Jurisdiction, where the RTC has no jurisdiction over that BP 22 because that BP 22 is cognizable only before the inferior court, not in RTC. Di ba? Kaya usa mo himuon sa RTC. Moingon rong RTC, wa may motion, maghuwat lang sa ta. Ha? Because jurisdiction mga higala, ang kaning issue sa jurisdiction, dili na ninimo ma-question. No? Wala na kay question. Jurisdiction na nakalatag na tanan din. Tanaw sa korte, wala man yung jurisdiction. Ano sa MTC man or MTCC. Pwede i-dismiss outright because of the issue sa jurisdiction. Otherwise, may mo siyang grave abuse of discretion or worst, ignorance of the law mga higala sa part sa korte o sa judge. Kung iyahagya pong bistaho na ngawa man siya labot, kay dito man ang jurisdiction tuwa man sa MTC, dili man sa RTC. So, unsay bot pasabot na to? Jurisdiction mga higala is very important. And it is the first one. Mounay labing una mga higala nga imuhang tan-aon kung ikaw ang huwis, doon na ba ko'y jurisdiction nga mo ani? Di ba? I will give you another example. Kaning trisibot, ang makina mga higala, makina spambot. Iparehistro mo sa LTO. O niya, ang LTO mo, rehistro pod. Hindi mo na pwede i-rehistro ng makina spambot din na sa LTO. Kaya makinas pambot, dito mo na i-restore mo sa marina. Di ba? Sa marina man na siya. Karon, girehistro ni mo.
Di tayong tama ng gimo nimo kay LTO ka nagdagan din na sa karsada, gigamit nga pamaseroan dili man. Wala man sila jurisdiction ana. Subot pa sabot. Importante ang jurisdiction. Gawas nga importante, mauni siya ang first level nga pagalilion sa mga judges. Di ba? Oh, another example. Ikaw, judge ka sa usa ka beauty pageant. Ha? Ang rules, ang pwede lang puro mga babae. Karon, gipasalmutan nimo og transgender. Gipasalmutan nimo og transgender. Ang rules na gingon, pure babae. Way labot ng transgender na mga bayot. Gipasalmutan nimo. Ha? Naabay jurisdiction nga ang judge niya nga i-appeal niya sa iyaha ditong husgahan. Wala sa jurisdiction kay ang istorya puro lang babae. Mao na'y polisiya, mao na'y rules. Di ba? So una ka mutakil sa mga ebidensya sa laktod. No? Una ka mutakil sa mga ebidensya. Kinahanglan imo una mga higalang tanawon kung duna ba kay jurisdiction. So dili pwede nga mag-una mga higala ang ebidensya saka ang jurisdiction. Dapat mag-una ang jurisdiction, una ang ebidensya. Ato ni mga higala niya balikan, uman lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. As of 5 a.m. today ay ito yung ating latest localized advisory sa ilang bahagi ng ating bansa. So sa kasalukuyan, may mga nakataas tayong thunderstorm advisory. Ito yung mga babala sa mga malalakas at panandaliang pag-ulan sa ilang areas ng Luzon at ng Visayas. So may thunderstorm advisories tayo dito sa ilang area ng Cagayan Valley, western section ng Central Luzon, sa bahagi ng Calabarzon, dito sa Metro Manila, pati na rin dito sa ilang area ng Eastern Visayas. Sa mga areas na ito, asahan natin itong mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. At sa kasalukuyan, as of 2 a.m. may nakataas rin naman tayong heavy rainfall warnings dito sa bahagi naman ng eastern and southern sections ng Mindanao. Sa kasalukuyan, may yellow rainfall warning tayo dito sa northeastern Mindanao. Inaasahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan, posible magtagal sa susunod na 3 oras. So asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na ito mainly ay dala ng southwest monsoon o yung hanging habagat. At para nga sa karagdagang impormasyon, para sa mga localized advisories na ito, para sa thunderstorm advisories, rainfall advisories at heavy rainfall warnings, at para sa mas detalyadong breakdown o impormasyon para sa mga advisories na ito, ay maaaring bisitahin ang official website ng panahon.gov.ph. Para naman sa ating latest satellite image, ay nasan pa rin natin, makikita natin dito itong mga makakapal na kaulapan na umiiral sa malaking bahagi ng ating bansa ay ang patuloy nga na epekto ng southwest monsoon o yung hanging habagat. At as of 3 a.m. today, may minomonitor tayong low pressure area sa loob ng ating PAR. Ito yung ating low pressure area na minomonitor kahapon na nasa labas ng ating PAR. Pumasok ito ng ating area of monitoring kagabi ng 8 p.m. So latest location natin, kanina madaling araw ay nasa layo ito na 1,230 kilometers silangan ng Central Luzon. So ngayon nanatiling maliit yung tsansa ng nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Ngayon pa man, dahil sa pinaksamang epekto ng trough, yung extension ng low pressure area as well as yung pag-iral nga ng southwest monsoon, asahan natin itong mataas sa tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw dito sa buong Visayas, Mindanao, buong Central at Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila. Samantala, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang inaasahan over Northern Luzon,
Samahan lamang yan ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, inasan pa rin natin itong mataas sa tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan. Pagkulog at pagkidlat dito sa Metro Manila, buong Central Luzon at Southern Luzon. So itong area nga ng Bicol Region, Aurora at Quezon, nahagip nito or naapektuhan nito ng trough extension ng low pressure area. Samantala sa nalalabing bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon, malaking bahagi rin ng Mimaropa at Metro Manila dahil naman sa habagat asahan natin itong mataas na tsansa ng pag-ulan. Kaya maghanda pa rin tayo at maging alerto sa mga flooding or landslides. Samantala, dito sa area ng Northern Luzon, sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan. Pero nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Kadalasan nangyayari yung mga pag-ulan na ito sa dakong hapon at gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, buong Palawan, buong Visayas at buong Mindanao makakaranas pa rin ng maulang panahon ngayong araw. So ito ang area ng Eastern Visayas, inaasahan natin ang epekto ng trough extension itong low pressure area sa loob ng ating PAR. So ngayong madaling araw pa lamang ay may mga naitala na nga tayong mga thunderstorm activity over some areas of Eastern Visayas. May heavy rainfall warnings rin tayong naka-issue over Eastern and Southern Mindanao. Inaasahan natin na for the remainder of the day, mas rarami pang areas dito sa Visayas at Mindanao ang makakaranas ng mga kaulapan at pag-ulan. Kaya patuloy po tayong mag-monitor ng mga localized advisories. Ito yung mga thunderstorm advisories or heavy rainfall warnings na posibleng issue ng ating mga Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad. Para naman sa kalagayan ng ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning at banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. At para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, inasan pa rin natin na dahil sa pinaksamang epekto nitong low pressure area sa loob ng ating PAR, pati na rin itong pag-iral ng southwest monsoon o yung habagat, sahan natin itong maulang panahon dito nga sa malaking bahagi ng ating bansa. So sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at itong western section ng Mindanao for the next 4 days, magpapatuloy po itong mga kaulapan at mga pag-ulan. Para naman sa senaryo ng ating low pressure area, for the next 24 hours, maliit yung chance na maging bagyo ito. Pero inasan pa rin natin yung general recurving movement ito. So ito yung usual na paggalaw ng mga sirkulasyon at low pressure areas sa panahon ng July. So inaasahan natin bagyang lalapit yung sirkulasyon na ito sa ating bansa. Pero sa mga sunod na araw, inaasahan natin yung posibilidad ng recurving or paggalaw na naman palayo patungo dito sa northern portion ng ating Philippine Area of Responsibility. So regardless na maging bagyo or hindi itong nasabing low pressure area, inasan pa rin natin dahil sa epekto ng mga kaulapan na dulot nito as well as yung habagat, ang maulang panahon dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:30 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:29 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga ini-issuing localized advisories, ito yung mga thunderstorm advisories, rainfall advisories, or heavy rainfall warnings sa ating mga lokalidad. I-follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.ust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilag Ulat. Alright, balik tayo kala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 17 minutos sa Kalabay Human ang alas 7 sa buntag. By the way, paki-like and share lang sa ito ang programang Issue sa Masa. No? Alas sa ito ang mga peers and friends. Ito ang mga amigo, amiga. Mga paryente na to para at least mas managhanta. No? Mga nakta. Good morning din na kang Juvenal Borjos. Lloyd Sacoquibo, Al Sonito Guevara, no, may buntag pod. Onya
kay Joey Moderno Juarez, Ma'am Elsa Kyutshu, good morning. O good morning po June nila Jeffrey o Richel de la Cruz. Kadtong bantay bata sa una, naminaw sila karon. Oy, salamat tuod no. Si Lo Salazar June, good morning po. Mga taga kuani Barangay Tambo, Island Garden City of Samal, Damaso Residence. Thank you so much, no? And good morning din na sa mga taga Island Garden City of Samal. Si Cash Noni Piroy, may buntag din na paring Romel de los Reyes, diya dapitan ni sa New Corilla ata, naparon din na nag-office ni siya sa kining New Corilla mga higala. So tuloy-tuloy lang inyo mga greetings and comments para ato ang mabasa from time to time mga kaigsuunan. Doon na 18 minutos ang kanabay, human ang alas 7 sa buntag taon-taon, ato tibawason may gala ang istorya. May tungod aning impeachment. No? Tungod kay, naamang ko motion, si Bato de la Rosa, nga i-dismiss na ni, pero gi-objectan sa mga hipokrito po nga mga senador, kay kunuhay, basig masuko ang mga tao, nga nung i-dismiss outright. Tama man ang gihimo ni Bato de la Rosa because the issue mga higala is not really on the merits of the case but the issue nga gi-raise ni Bato de la Rosa is the jurisdiction. Di lang kayo ma-explain ni Bato de la Rosa that time because he's not a lawyer actually, no? Pero kung imong paminaw si Senador Alan Peter Cayetano, iyang ma-explain nga ang gihimo ni Bato de la Rosa tama to siya, no? Taud-taud, man lamang ani pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailan? Balik na may gala, din is 90.7 Love Radio. Samtang 20 minutos na, human ang alas 7 sa buntag. Na itong balikan mga higala, no? Ang kanina isgutang istorya, nagsumikad maguni sa motion, sa makausapa ni Senador Bato de la Rosa. Nga, ang mga hipokrito niyang mga kauban, nagsulti nga, basin unyag masuko ang mga tao, nga i-dismiss dayon na to outright ng impeachment complaint. Nga basig, mugawas ko no mga higala, puro lang lagi basin, no? Praning mga kaigsunan, puro na lang basin. Masuko ang mga tao kay wala na to utingkay ang mga ebidensya. Si Bato de la Rosa, because he is not also a lawyer, he is a premier mga higala, a policeman, di kayo ma-explain niya ang iyahang side. Pero kung paminawon nimo ang abogadong senador nga si Alan Peter Cayetano, ningon siya, tama ang gihimo ni Bato de la Rosa nga ipadismiss ang impeachment complaint because of lack of jurisdiction. Kano sa man di ay nimo erase ang issue mga higala, ang issue sa jurisdiction, di ba? It must be raised during the first time. During the first time na nimo siya i-erase, di na pwede nga imo na siyang erase dito na tunga sa kining full-blown trial na anay mga ebidensya ang ipapresentar mga higala sa kapakamuingon nga, oy, wala di ay jurisdiction ng korteha di ay ni. Dili na siya pwede because it becomes stoppel mga higala. Ni-submit ka. Unya karon, murag pilihuno na ka, maingon na ka nga wala jurisdiction. Tinunto ng imuha. It must be raised during the first time mga kaigsuunan. No? Imuha nang questionon ang jurisdiction. So, sa tanaw ni Bato de la Rosa, matod siya siguro mga abogado, mga advisor,
nga nganong mo proceed man ta anang impeachment nga wala may jurisdiction ang tribunal ana. So mo to nga gi-raise ni Bato de la Rosa, which is correct. Because you can no longer raise that issue of jurisdiction during full-blown trial because naa na mga higalay admission sa ilaha nga jurisdiction para magyapon ang ICC. No? Nga kung musubit ka silang jurisdiction, na sila jurisdiction. Di na ka pwede mo question, ana. Kay na naman sila, nagka-jurisdiction na sila. May mo kang stopel, kumbaga. Di ba? Pero lahi sa kaso ni Tatay Digong sa ICC, tungod kay ang naghatag og jurisdiction mga higala sa ICC, ang gobyerno man sa Pilipinas, dili man sa Tatay Digong, mismo ang nag-submit sa kaugalingon nga, tarala ko ninyo. Di ba? Pero diri mga kaigsuunan, once again, atong klarohon, nga dili ni siya pareha sa korte. Ang korte manggod is a judicial court. Kani mga higala, this is a political court. Magkapareho lang sila sa mga procedure, o daghang mga procedure, nga naa mga higalay uniformity with the judicial court, pero ang mga basis sa decision making sa matag judges o kini mga juror mga bay, lahi sa huwis. Because na ay gitawag natog mga political biases. O dili lang political biases, political interest mga higala. So dili ka pwede mo question nga namulitik ka atol sa impeachment complaint. Why? Because ang impeachment trial is a political process. Sui generis. One of its kind. Kumbaga. O dili mo sila ma-question. Now, ang gires nga issue, karon nilakson na po, nga dili pwede ma-dismiss kay dili pwede mag-file og motion ang sarili mga higala nga mga judges para ma-dismiss ang impeachment court. Mali. Because bisag walay motion, tungod kay na-convene na mga higala ang impeachment court, sa pagtanaw sa impeachment court, pinaagi sa pagbuto mga higala, nga kani kay kinahanglan may bawaan man gyud kinsay majority. Pag move ni Bato de la Rosa nga walay jurisdiction, butuhan na yun na. Ikaw, Senador Tampulano, kumbinsido ka ba nga wala tayo jurisdiction aning impeachment complaint, batok sa Vice Presidente. So, count. You count. Kung majority, simple majority na magikinahanglan mga higala, bisag usa lang ang labaw, daog naman ka. Simple majority na may required. So, pag boto ron, kisay mo pabor nga wala tay jurisdiction aning impeachment complaint. Taas ang kamot. Sampungi ang ilok. Kay basig baho. Taas ang kamot. Taas. Ihap. Kinsay pabor nga naa tay jurisdiction. Taas ang kamot. Sampungi ang ilok. So, taas ang kamot. Sampung sa ilok. Ihap. Pag total ron ana, kinsa may ni daog. O mudaog mga higala ang nagboto nga wala dito jurisdiction, dismiss ang kaso. Outright. So, dili imposible nga i-dismiss ang kaso bisag wala pa'y ebidensya. Because mao ginay dapat mga higala nga una nimo required ang matag party nga mo submiter og ebidensya, imo sang sayron kung naa ba kay jurisdiction anang kasuhan na. Magsigit tag-diskuter aning kasuhan ni nga wa man tay jurisdiction, wa man tay katungod mo bista. Di ba? So, mahulog sa ignorance of the law, grave abuse of discretion, na, kaya wala tay jurisdiction. Grave abuse of discretion resulting to lack or in exist of jurisdiction. So, those are grounds, mga higala, for the dismissal of the complaint. So, tama itong himo ni Bato de la Rosa. Dili nang pareha kang lakson nga, pauyon-uyunan sa ang mga tao, kinahanglan sa nga magdiskuter sa taana, ipresenta sa mga ebidensya, una i-dismiss. Because ang jurisdiction mga higala, lahi na siya sa dismissal based on the merits of the case. Kaya katong merits of the case, mauto ang mga
merits sa mga ebidensya o mga demerits anang uba mga piki nga mga testigo. That's based on the merits of the case. Pero kaning dismissal nga giingon ni Bato de la Rosa o gusto ni Bato de la Rosa, dismissal ni siya mga higala sa jurisdiction, based sa jurisdiction. Na pwede ma-dismiss kung wa kay jurisdiction. Di ba? Anara na siya. Pulis, kasala. Gipailan og kasos na Pulcom, napay kaso sa ombudsman, napay daghang kayong kaso. Oh. Upon the acquisition of one tribunal, mawala na ang jurisdiction sa other tribunal. Because if we will allow that, that is in violation sa principle of non-forum shopping. Forum shopping, ang tawag ana. So karon, nakabalo na ka nga naanay kasos na Pulcom, ikaw ombudsman, imo gyapon na siyang tukion or ikaw IAS, imo gyapon na siyang tukion. Wala naman kay jurisdiction ana, kay nakauna man ang napulkom. Oh, naa naman nakauna niya. Niingon ang balaod upon the acquisition of jurisdiction of one tribunal, dili na pwede mo acquire jurisdiction ang other tribunal. Oh, di ba? So, non-forum shopping, kung di ka makakuha sa part sa complainant, di ka makakuha favorable decision diri spikas, ari ka spikas. Di ka makakuha diri na po ka spikas. Mao na ang gina-prevent anang non-forum shopping principle mga higala. So, wala kay jurisdiction. Saan na ron mo pag-proceed kung wala kay jurisdiction? Pastilan. Muna, tama na. Una sa isgutan na natong merit sa kaso, ato sang klarohon kung naabatay jurisdiction ani. Daghan na kay tag ipatawag, daghan na kay tag ipapotocopy nga mga documents, mga ebidensya, ipasubmit na to. Wala, wala tayo jurisdiction ani. Oh. So, gasayang-sayang na ta sa oras. Ato sang klarohon. Nabatay jurisdiction. Pag na, sige. Proceed for full-blown trial. Submit your respective position, mga ebidensya ninyo with corresponding evidences. Name sa inyo ha, mga witnesses so that we can summon and testify. Ano man na mga higala ang procedure? Di man na. Mura magkalisa ba? Ang kalisa dapat, ang tartanilya guruyon sa kabayo. Dili kay ang kabayo mo guruyon sa kalisa. Kay kung ingon ani, imong ipaproceed ang trial sa merits of the case. Sa kanimo questionon ang jurisdiction, baliktad, wala na. Stop na ka nga mag-question anang jurisdiction nga nagpapresentar ka naman din ng mga ebidensya. That is tantamount of acknowledging the jurisdiction. Nagpapresentar ka ng ebidensya, di ba? Mao na ang buot ipasabot ni Senador Alan Peter Cayetano tungod kay abogado siya. Mao lagi na kaning uban nga mga senador nga dili abogado may gala nga magpaasip nga nakabalo sila sa balaod, mao nay delikado. No? Daghang naminaw mga abogado. Ha? Mao nay delikado. Kay bisag kapila ka pa na senador, bisag unsa pa ka bright. Ha? Basta dili ka lawyer, nya ang isgutan din na balaod, rules, technicalities. Lisod kagyo, dili nyo ka mahimong articulate anang butanga because you are not a lawyer. Di ba? Pareani, simple procedure lang. Can we proceed for a full-blown trial and there is an issue of jurisdiction? You cannot. You have to resolve first the issue of jurisdiction before you can proceed the proper trial. Di ba? Kasi ba kung wala yung kay jurisdiction, yan nag-trial na ka, usaon na lang to. Ha? Ginabi, good morning da, kang Mamo Barcelona, kani kabalo ni, kay dugay ning sheriff, dugay ning in charge sa civil case. Ha? Oo. Dili, pag-ingon pa lang daan, sa pagtanaw pa lang daan, sa korte na, wala ko jurisdiction na ni. Dismiss na. On that very ground, lack of jurisdiction. That this court has no jurisdiction to try and decide this case. Therefore, shall be dismissed without prejudice for the
filing o refiling aning kasuhan anak man na kasagaran ibutang nila. Di ba? So, importante na. Tama tong gihimo actually ni Bato de la Rosa. Wala lang kay niya ma-explain because he is not a lawyer, mga higala. Di apoy mga hipokrito po nga mga kauban niyang mga senador. May undayon, ayaw so na niyong ipadismiss. Ay, malain ang mga tao. Wala pa gani na ma-diskutir gani na mga ebidensya gani din na ipadismiss dayon. Halata man kayo mo, nga pabor kayo mo kang Inday Sara. Mao dayon ang ilaha may galang mga notion. Which is wrong. Tama ang gihimo ni Bato de la Rosa. Mali lang siya para sa mga senador nga dili lawyer o mga senador nga ang gihuna-huna magpasikat na pod mga higalas podyo. Mao na tinuod nga istorya mga kaigsuon. Now, bisag unsaon. Kay si Chis Escudero nagyaw-yaw naman sa mga congressman, mga higala. Kay giipit daw siya, gipasangin lang si Chis Escudero nga mauday galangay-langay. Kay adi daw niya gusto nga ma-try si Inday Sara, gusto niya i-dismiss. Alang-alang. O ipadayo na, mabulabog tong white envelope ni Madam First Lady. O niya amo, baya na ni Madam First Lady, si Madam First Lady ni Chis Escudero. Kaya gusto niya ipahamak na yung amo. Kung ang gusto ni Chis Escudero, patyo na ng impeachment complete. Di ba? Mato ni Chis Escudero. Ayaw may ipareha sa inyo, ha? Aning isyuhan ni, ka-impeachment ni. Dili ni pagpanday og balaod. Kung pagpanday ni balaod, pareho ta. Congress, House of Representatives, and House of Senate. Pareho ta. Pero ang issue karon is impeachment. Kamo ang prosecutor, kami ang huwis. And under your rules, you have a limited number to do it within the respective committee. To submit it immediately. Ganha sa Senado kung mabutuhan yun ninyo nga impeach Inday Sara. Pero, ingon si Chis, hapit tulo ka bulan na ninyo gilumluman din ha sa inyuhang mga komite. Karon nangaipit na mo siguro din ha, inyo ming dalion. Mao na roy girason ni Chis Escudero, mga higala. Kaya, sa Committee on Justice, o sa panang mga committee nga gunit ani mga kaigsunan, dapat inyuhan na ng gihimo. Nganong it takes almost 3 months pa. Nga doon naman kayo tao. Dere, nag-back to back naman na ito ang mga opisyal na ito, din opisina. Nganong wa man mo makasubmit na yun, anak. Nganong gilangay man na ninyo, nganong wala man na ninyo pakaban kung tinuod nga nagdali mo anang impeachment complaint. Wala sa dayon gisubmit. Kaya wa pa man mahatag ang 150 million. Ang sam ni si Chis Escudero. Wa man po kasabot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Noong nalangay na, kay dugay na hatag ang 150 million, mao patoy gipaabot sa mga buaya nga mga congressman. Sama si Chis. Waman huna-hunaapot, Alang-alang, kung ilan ang dali-dalion, wala man ang gisaan nga 150 million pa. So, dito sana, trabaho na. Garay niya karon. Inyong apurahon si Chis. Kamo regalangay-langay din na. Pasti. Di ba? Naa sila'y taas nga time. Aron ilaha mga higalang trabahoon ang ilang trabaho. Kay, grabe man yun ang ilahang uwag aning impeachment nga tanggalon yun si Inday Sara. Pero, nganong iyo man nagilumluman niya duol tulo ka bulan, wa man mo'y gihimo din na. Naa sila'y gihimo. Ang ilang gihimo, nagpaabot. Ready na ang tanan. Nagpaabot na lang sa 150 million nga dugay na release. Maunang natanggong og almost 3 months dinha sa Congress. Kay ang mga buayang congressman naghulat pa kanus matunol ang 150 million kay pinili ay na. Maunay tinuod din hang istorya. Nya karon apurahon daw ang Senado aning mga congressman pasangin lang nga maoy naglangay-langay. Ingon si Chis, dili ang Senado ang naglangay-langay.
kami huwismi, kamo ang prosecutor mo ay naglangay-langay. Kay dugay kaayo na ninyo gisubmit dinhi sa mua naabta na lang og recess. Ha? Unya karon kami inyohang pasanginlan. Na, dismiss man gyapon na. Ha? Kay violation sa 1-year bar rule. Di ba? O si Chis Escudero ba? Kay abogado, mapunin si Chis Escudero. Di ba? Abogado na, bartender pa, ha? Tigtagay, di First Lady, Kuya Ogro si Chis Escudero, mga bay. So, ayaw ninyo siyang basula. Kaya kung nalangay na, may ngupod siguro yung mga congressman, kisa may basulon, ano dyan? Kami. Ang basulon ninyo, si Tambaloslos. Kaya kung si Tambaloslos, sayo kay girelease ang 150 million, masayo nag-submit nga to mga higala sa Senado. Pero gilangay-langay pa man, kay gi-screen pa man pagayon ni Tambaloslos kinsa tong hatagag 150 million. Ha? Kay katulang iyang gusto tagag 150 million, mo iya papirmahon. Basig nalangay pa dito, mo nang nalangay pod mga higala o submit nga paingon sa Senado. Maunay nakabahog, never mind. Stila ninyo. Paingon siguro nito mga shooking tig panubay. Kwarta-kwarta lang yun gihapon ng mga animala ni. Kwarta-kwarta lang yun gihapon sa kung saon. Wala na yun mga kaigso. Kasagaran di man tanan. Mga politiko nga nidaog sa milabayng eleksyon. Makasinati yun mga higalag demensya. Unya mauli ana sa sunod na pod nga campaign period. Demensya ka na bang kalimtanon ba? Ulianin ba? Makalimot na sila ang mga sadi noon tanan, pero daghan yun. Daghan yun ni sila. Masakit o demensya mga higala pag sunod campaign period diya na maulian. Taod-taod, balik tayo. Malamang pipila ka mga pahinom-dom. Issue sa masa. Issue sa masa. Has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared.
Alright, balik tayo may gala din sa ito para kuyog sa programang issue sa masa samtang 42 minutos na nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Engineer Jojo Enrina o kay Ruel Senior Diaz. Maayong buntag din na sa tanan na itong mga suki. Din sa programang issue sa masa. Niya si Mamo Barcelona. Good morning. Nagpislango man ka. Lagi. Daghana kayong tubig akong giinom inahan. Meli Esclito, di adapita sa may SGR Catalunan Grande. Good morning din na ma'am. Og mga Oroyan family di sa may Puan Talumo ato ang dakbayan sa Davao. Oy, damay mga higala si Gretchen Barito aning pagkawala sa 34 ka mga sabungiro. May numduman nga si Gretchen Barito, mao'y gihimong pantalya mga higala ni Atong Ang sayahang online sabong. Karon, ang online sabong, mao'y nahimong mitsa mga higala sa pagkawala o gituan nga pagkamatay. Adtong 34 ka mga sabungiro nga giingong gipanglubong na dito sa Taalik. Kay nihimo kono og mga binuang sa online sabong mga higala ni Atong Ang gidumala ni Gretchen Barito. So damay si Grita aning trabaho ani. Kay naanay ng gawas nga mga witness karon nga sila gyud ang dampot mga bay. Adto nga nisgutan nga mga sabungero nga identified nga ni participate anang mga binuang kana bang mahina malakas nga sultada o niya ang mahina gwapo kayo nga manok unya ang malakas perting batia di daghan mga higala ang mupusta ngadto sa katong nindot kay dagway unya pildi na daydaan pildi hunon di ay or pildi na gyudaan nya sandukon dayon sa mga sindikato mga higala ang kanang pusta ni Atong Ang tingala si Atong Ang pertiman dakua og tapada kay gidulaan di ay mga higala sa mga sindikato pero ang makaluluoy ani kay katong mga sabongero mga ultimo raman to na may mga financer sa sila maigala nga mga milyonaryo nga mao'y nagsugo sa ingon. Nga kani bitawin ni dito bitawin ni nya dili istoryahan nga mao na dito ang dula di ay mahina malakas di nga sultada di ay aron makasandok mga higala sa online. Di ba? So, katong mga sabongero ato daghan ato wa makabalo sindikato gisugulan lang pabitiw sa manok niya sa ruida. Kahuman nakuha mas video, mao ni apil ni. Gikarga sa van nga puti. Giton over daw mga higala sa mga tig-ihaw atong mga drogista dito sa Taal. Gipanglubong dito mga higala tong 34 ka mga sabongero Ginoo ko, multiple murder ni. Og ma-file ang kaso ani mga higala kay nakikistorya na daw si DOJ Secretary Remulla ngadto sa Chief Justice. Og ma-file ang kaso ani mausab ang venue ni Atong Ang o sa date ni Atong Ang ni Gretchen Barito upaingon ngadto sa Silda mga higala ang ilahang dating place pastil lang paita. Di ba? Kay Nobel ba yan unya 34 kabuok puro Nobel 34 counts of murder napay serious illegal detention niya murder mga higala abduction sa pay mga kaso ani although kaning uban ani absorb naman ni sa murder kay essential element siya for the killing mga kaigsuonan pero bisag murder alone 34 counts na walay piyansa ang girekomenda kay kung naay piyansa magkapiyansa man sila Atong Ang si Gretchen kay parti man nagkanag kwarta di ba wa kayo mamilyonaryo si Gretchen kuyog ni Tony Boy Kuwangko pero kang Atong Ang grabe ni gwapa si Gretchen og samot. Bisag idaran na mga higala. Daghang kay kwarta si Atong Ang. Di ba? Hasta pa si itong asawa ni Cesar Montano. Kisa ganito, DJ Sweetheart. Nauyab pa. Hasta pang pag umangko ni Gretchen, nauyab pa daw ni Atong Ang. Basta naalagi kwarta lagi. Kauyab yun. Ang mga ginagmayang puntos in town diri sa sabungan sa Matina, si Sunshine Cruz. O ang mga gagmayang puntos in town diri sa Matina, way laing madaog-daog, kanilang mga buwag-buhok nga tigpalasto, mora gano'n tayo mahamil-hamil mga higala kung na big time derby. Paita.
Oh, disgrasya mga kaigsuunan. Pero si atong ang Gretchen God, kundi si Sunshine Cross, kundi ang pag-umangko ni Gretchen. Isa pa ng ubang mga artista niya, daghan magkay kwarta si atong ang. Magdalag truly din sa bungan, kay bawal man ang chiki. Kastukas man yun, truly. Naapay ka ng counter machine gani, ihaps kwarta. Grabe lagi. Grabe kwarta. Pero, di gyapon na nimo magamit ang kwarta kung 34 counts non-billable. Sao na? 34 counts non-billable. Siguro, og naibugado ni Maygala, og mapailan yun silang kaso, ang mga abogado, dako yung pangayo ba? Dako yung pangayo, pinakangilngig nga abogado sa Pilipinas, i-hire mga kaigsuunan na ni atong ang Gretchen. Grabe ang, grabe ni Maygala, 34, giliman ka. Gislaughter ni mo ng 34 ka mga sabungiro. Ang mga, mga kakusa na ni Senior San Pedro mga igala. Gipanglubong na daw, matod pa sa witness, gipanglubong na dito sa Taalik. Kay gi-turn over daw mga kaigsunan ngadto sa mga tig-ihaw. Gikan sa abduction, gi-abduct diya sa Manila Arena, gidala dito sa Taal, gi-turn over dito sa mga tig-ihaw. Kahuman, gi-turn over na po sa tiglubong. Agaray, grabe turnover ceremony din ni Tabo. Paita. Totod, balik ta mga higala ato ang isgutan. Kaning away ni Martin Romualdez daw o ni Bongbong Marcos tinuod baka ni. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik tayo kala, dito sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 49 o 50 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntanya. Padayon ta, dito sa ito panagkuyog mga bay. Arita sa istorya, may tungod aning posibleng mailisda na ang liderato maigala sa Kongreso. Ilisda na si Agaw. Matod pa maigala sa mga insider tungod kay naanay bikil si presidente o si speaker mga higala. Human nga gipasanginlan ni speaker si presidente nga mauday nag-udyok para ipahinabo ang insertion nga perting dakua mga higala sa budget. Onya, ingon siguro sa BBM, di man ako na. Yan, ingon man dayon si Martin Romualdez, ikaw, oy, ikaw. Kay, kani nga budget, nakamugna ni mga higala o kasaysayan. The most corrupt budget mga higala ever since sa Philippine history. Kaning 2025 budget insertion. Karon niingon man si speaker nga ang nagsugo daw anang insertion si PBBM. Kay nabisto naman ni ron nga illegal gyud ilahang gihimong insertion sa budget. Kay nabulabog naman ni ron mga higala. Ipa-declare naman ni ron to sa Supreme Court nga illegal. Adlok ning mga panuhak nga maulawan. Nag-iyahay na og tinulakay. Karon ang nigawas nga pangalan aron hulipan ni mga higala si Martin Romualdez, ang anak ni Bongbong Marcos nga congressman pod nga si Sandro Marcos. Mao nay igawas ang pangalan. Matod pa nila nga ilisdan si Martin Romualdez, si Sandro Marcos or suod ni Sandro Marcos. Kay si Sandro Marcos ang nagpabakante sa pwesto nga gihuptan ni Saldico, ang bagman mga higala ni speaker. Si Saldico.
ang nagpatanggal ano mabakante ang pwesto mga higala nga Appropriation Committee si Sandro Marcos. So gilauman sa pipila ka mga congressman nga mabakante ng speakership o si Sandro Marcos ang ibutang or magbutang dinha og puli kang yuyo speaker. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din. So si Sandro Marcos ang magbutang o magtanggal kang yuyo speaker o magbutag bag-o nga Speaker of the House. Mauna ang nanggawas karong istorya. Now, unsay implikasyon ni ini mga higala? Unsay implikasyon ini? Sa politika, ang implikasyon ani kung naay change of leadership or political bickerings among the administration congressman, naay possibility din nga basig mailog pa na sa Duterte block ang Congress. Because maybe one of the faction mga higala mutapon ngadto sa Duterte block o mahimo sila na pod nga majority. Ingon ana ra man na. Now, kung mahimo majority din syempre ang Duterte block na ang mao mga higalay no? Taga Duterte block ang mahimo nga speaker. Or kung dili man, at least in parallel sa Duterte block ang mga agenda. Maunay political implication din kay numbers naman na mga higala, mga senador. Di ba? Now, sa financial, unsay financial implication ani dyon? Na, delikado na o ideklara na sa Supreme Court ang 2025 budget nga null and void, invalid. Wa tay budget ani. Siguro dili pod siguro tanan. Kana lang sigurong insertion mga higala ang i-declare nga illegal. Unya dapat gyud i-held liable mga higala or hold liable kaning mga responsable ani. Number 1 na din tambalos-los. Dapat mo na himuon. Graft and corruption mga higala. Ipa-impeach. Ipatanggal. Kay high crimes ilaliman ka, parte dakuha sa gi-insert. Dako kayog insert si tambalos-los. Karon kay nasakpan ingon na siya si presidente may gusto agaray. Ingon ta si presidente, usay ako. Nagtinulakay na mga higala. Ala na. Bungkag lampinig na mga kaigsuunan ang team administration. And that will affect the members also sa kining Congress. Pag-una-una na sa bura pa man, lupig pa man na to'y taes kanding, katibulaag naman tani. Kay mag-loyalty check na po na ron din si Tambaloslos. Kung kinsa o niya, si Sandro Marcos, mag-loyalty check na po na. Away-away na sila na pamilya mga higala. Tungod anang budget ng kwarta. Paita. Di yun ka makasalig na, bisang pamilya pa nimo. Di yun masaligan, magarantiyahan mga higala ang unity. Kaya naging personal interest, kaya kanila lagi Tambaloslos. Himuon ang tanan, mahimo lang siyang presidente. Wala yun siya laing, kung ano sa mga konsiderasyon niya. Basta ang niya mahimo lang yun siyang presidente. Himuon niyang tanan. Bahala kinsa na iyang pangligsan din Basta mahimo lang siyang presidente. Mao ginay iyahang pinakatumong mga bay. Di ba? Sa unsa na iyang himong pangwalwag mga kaigsuonan anang mga congressman din iyahang gipatuwad, giwalwag pa, himuon mga higala o kanang People's Initiative. Iyahang pangsugoon, sa puangon sa Tatay Digong, dahil uns dahig na Netherlands, pailag impeachment complaint si Inday Sara. Amot karon, unsa na po yung mo, basig magpail na po ng impeachment complaint, batok kang Bongbong Marcos. Wata ka balo. Mauning, kanis na maluslos, nahulga, nahimo na gini siyang hulga karon sa administrasyon. Mauning, putlan siya mga higala o sungay, ang maputol pong sungay, sungayan man pong dako.
Si Sandro Marcos. Kuyaw ni Sandro Marcos. Kaya mo inom og tubig, iyahang usapon mga higala. Usap og tubig. Ha? Lami ba na mag-usap og tubig? Juvenal Borgios nakatistil ba ka ng usapon ni mong tubig? Inig-inom ba? Nang bottled water, inig-inom, usapon. Oh? Awar ko na siya video na mga higala. Usap niya ang tubig. Basin to og napot gi-usap siya daan niya. Iya lang giim nagtubig. Nya mo to nga tan-aw nimo murag nag-usap mga higala og tubig. Ay nako. Pero kaning awayan ni makapak-cripple nig samot sa administrasyon actually. No? Nating tulos man diri tambalos-los ang iyaha lang diri mawala is ang iyaha may galang damgo may mo presidente. Pero tungod kay ang damgo niya mahimong presidente, maunay iyaha pinaka-ultimate goal, everything will lose. Di ba? Pero ang administrasyon yun, mao mga higalay magubhan aning tanan. Tungod kay naa para ba mga higalay kapin duha ka tuig si Bongbong Marcos hantod pa 2028 mga tungdanan. Unya ingon ani ng sitwasyon karon. Ang panudlanan grabe na kalustay mga higala. Daghan kaayong krimen. Ha? Daghang problema, unemployment. Naapay problema mga higala sa oil price hike. Naapay problema mga higala sa drugs. Oh? Ay nako. Kaning problema sa drugs hangtod nga si Bongbong Marcos pa nga to ang presidente, borag di yun ni mga higala ma-address. Saon man, mismo ang presidente, di man magpa-drug test. Bata ka. Idol man. Oh? Idol man sa mga what? Ha? Mga adik, mga higala, di magpa-drug test. No. Okay lang na siya di magpa-drug test, kay presidente man daw. Ikaw, ultimo ka, mag-idol-idol ka na. Ha? Baybason ka na, huwag makuha ang pulis, tamnan ka, patay ka. Di ba? Isang negative na mo drug test, niya, usaon taman, kay positive man sa imo ang bulsa, kay na may gisok-sok ang pulis. Ay, yapon ka. Ay na pag idol-idol, anong itong presidente din na? Ha? Asiga tuo ka nga, presidente gani. Presidente mo na. No? Bisan pa magbatak na nas Malacanang, sabay mo dakop, anak. Guardiado pa nag-PSG mga higala. Ha? Di ba? O, kanya, ikaw, usar man ka. Magsundog-sundog ka na niya. Na, patay ka. Pareha ka itong nadakpan. Dias lubugan kagapon. Dias lubugan. Na nadakpan din na mga higala. Daghang kang nakuha mga polis. O, ambot ato kung iyaha bagyod to kahatanan. Ha? Kaya masahay lagi. Makapangutan na punta. Kaya ka na mga pulis, o manakop mga higala, na may bit-bit gudaan, kaya buhag way makuha. Di sila madaot, kaya sila may madaot na lang, ilahang dakpo niya way makuha. Muna nga, naagyo na sila idala permi. Kuot-kuoto ng bulsa, niya dito. Uy, di ara. Pero di rin nadagikan siya ang kamot mga higala. Bagay, pamampod mga kaigsunay na kumbiktuan ng planting of evidence go daw. Muna nga, uso sa pagpamulis ka ng planting of evidence kaya pamampoy na kumbikto. Ambot kanus akata makabalita nga na kumbikto ng planting of evidence. Ita ang istorya. So, wala na problema sa drugas, wala, labo na. Samot na ni problema sa ekonomiya, problema sa infrastructure, daghan kayo nga guba ron nga mga infra na to. Togon aling nagkakusog na ning ulan, nagkakusog ang baha mga higala, unya nagkahuyang pod ang construction tungod sa corruption. Di ba? Huyang, kusog ang baha. Di ba? Kusog ang ulan, kusog ang baha, huyang ang construction, resulta guba. Mao man na. O huyang ang construction kaya ang mga bakal gagmay na kay gamiton. Ang simento, dili na puro-puro mga higala. Ang construction, imbis baga, nipis na. So, corruption man na. Nga, dali na lang kayo anuron, dali na lang kayo gubon mga higala sa tubig. Di ba?
Ang importante dyan, puno ang ilang bulsa. O ka na. Puno, perni. Ang budget may galang nga karsada, dapat 12 inches, gihimo na lang 7 inches. Ang gigamit mga kaigsunan nga hanig, imbes nga 201, gigamitan ng mga galag earthpill para makatipid. Paita. Sige lang, why problema? O mabuak na. Na naman po na yung budget sunod 2 age, congressman. Dikit man kayo sa, dikit man kayo sa speaker, dikit man kayo dito sa Committee on Appropriation. Hatagan lagi na. Ayaw na, kuha nila nagyuta niya. Paita. Anang style mga kaigsunan karon. So, sahay, mawadaan ang mga Pilipino nagpaglaom ba. Unya, hapit patulo ka tuig na nabili sa termino ani ni Bongbong Marcos ato ang presidente. Usaon na lang ni nato. Tudlo usaon paglabang aning nahibilin nga duol patulo ka tuig. Tudlo kay basig di mi makatabok ani. Lupig pay baha aning trabaho ani. Ultimo mga panginahanglanon nato maglisod ta. Karong panahon na. Ano mga basic needs na to? Tungod kay pait yun mga igala. Wala na po to. Asa naman to mga akap-akap din na AX o mga tupa din na asa naman to. Wala na mga igala. Pahuway na. Napay uban din na nga paistoryaho ni mo kaniadto parting kuyawa. Tuloy-tuloy ginaw. Hay tuloy-tuloy. Kwarta man na sa mga tao. Pagkahubas ana, kay nang hatag mo, niya, inyo pa yung gipangsaking, mahubas yun na. Hubas, wala na. Tapos na mga higala ang boxing. Yung tunguban, may na lang mi dyan, kay nakatilaw mi, kay nakalinya mi. Mo lagi, pero karon, dungan taan ni mag-agwanta. Tanawan ng mga panuhak. I-increase na po ng mga contribution sa PhilHealth. No? Parte lang dakuha. So, wala mga higalay kanang makita na to nga masanag. No? Nga ugma para sa tuwa. Ngit-ngit pa sa alkitran. Ngit-ngit pa sa alkitran. Ato ang kaugmaon aning trabaho ani. Mo na daghang mga Pilipino ang nanggawas na lang. Nag-abroad. Nag-DH, domestic helper. Nagyaya dito mga igala sa Middle East. Kaya dali ra makagawas. Pa Middle East. Kay risky man kayo dito. So dali ra. Grabe ang hiring. Gamay ra mga adto dito. Adto dito. Manarbaho sa Middle East. Kahuman, makauyab og Arabo dito, makatilaw sa Arabo nga, susperting dakuha mga igala, makalimtan ang ilang bana. Ma-amnesia na. Uy, ang bana nagpaabot diri. Di ba? Muna, ang ato ang mamahimong kapalaran aning trabaho ani. Karon, ang US nag-anunsyo na mga igala og total lockdown. Batok aning mga gitawag na to illegal immigrants. Patay ta. Samot na gyud. Ngano? Daghan kaayong mga Pilipinong illegal immigrants dito mga bay sa US. Estimated 250,000 to 370,000 wa panay labot ng wa malista ni, Mga Pilipino. Actually sa US na about 11.7 million mga illegal immigrants, no? Out of 4 million nga mga foreign individuals nga gipakataw dito, ang 11.7 million illegal mao na gihunting karon ni US President Donald Trump. Unya ang Pilipino ani na mga igala sa 250,000 to 370,000. Mo ni sila malisdan sa pag-comply sa mga requirements
aron nga mahimong legit ang ilahang pagpuyo, pagtrabaho ngadto sa US mga higala. Itong naaron sa US nga nisibat diri sa Pilipinas kay naay kaso illegal immigrants ito, uli ka priso ka gyud diri. Priso ka gyud diri sa Pilipinas. Atay kang bata ka. Illegal immigrants kay alang sa administrasyon ni boss ni Trump nga mauni sila ang nagkaon sa employment opportunity, no, nga alang unta sa mga legal ug mga citizens sa ilahang nasod. So di lang mga Pilipino, daghan pa mga Mexican daghan dito kay mo cross border lang man na sila, doon lang man sila US mga higala, no. So daghan mga Pilipino lahi na pud ning sa gubangon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Way kwarta kay nahurot na mahigala ni tambalos-los og panghatag. Laliman ka 63 billion gikan sa asa na ba sa patindaghana tong 62.5 billion. Parting daghana mga higala gipangkuang kwarta, bulawan gipambaligya, wala na gyud. Oh, mura na nag-alkansiyang buslot ang panudlanan sa Pilipinas, mga kaigsunan, wala na. Karon, bisag unsa guba na gyud ang gobyerno eh. Bisag unsa na lang diskarte pangayoon, napanghimuon. Ang LTO, diskarte mga kaigsunan, sigig pangwartaan ng registration, lisensya, dakop-dakop, kay road safety ang programa, pero actually pangwartaan nga wala na may makwartahan dito, wala na may budget. Di naman matagaag budget mga higala, kay hurot naman. O, uban pa niya, kanang Department of Agriculture, sige, checkpoint, o, kagulay, pangwarta. Wala yung budget. Hurot naman mga higalang tambalos-los. Ipamalit mga higala o mga media outlets, mga share, mga interest, aning mga media ka in preparation sa 2028. Kani mga higala kong istorya. Istorya ni nga dunay kamatuoran. Tatod, ato padayon human lamang pipila ka mga painom do. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan,
kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad. Alright, balik na pagkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 14 minutos sa Kalabay, human ang alas 8 sa buntag. For sale na ang walay ni Tatay Digong din na sa may Dunya Luisa Ikulan. Ito ang dakbayan sa Davao. Mao ni ang gi-kumpirma sa iyahang live-in partner nga si Hanilit Abansinya mga kaigsuunan para wa pa gibungat no nga presyo kung pila gyud ang kantidad nini. Murag daghan ang mupalit siguro ani mga higala kay swerte ning balayan no. Swerte, daghang swerte ni nahatag kang Tatay Digong o sa iyang pamilya. Pero ang pinaka ancestral gyud nga balay ni Tatay Digong kanang naaman sa Royal Valley mga higala. Okay. New Year or Christmas, diha gyud siya manghatag. Diha siya manghatag sa mga Dabawinyo, mga lumad o kini pinaskuhan. Di gyud mo sipyat. Naa siya sa posisyon o wala, diya siya mga hatag, mga higala. So, muna again, ang pinaka-ancestral house ni Tatay Digong kanang Royal Valley. Kanang diya sa Dunya Luisa Ikulan, muna ang balay nila, Hanilit ni Kitty, o ni Tatay Digong. Ibaligya kay wala na siya peace of mind, daghana og mahinumduman nga mga sad memories. Kay wa naman makauli si Tatay Digong. Kay gisapwang man ni General Torre paingon dito sa dahig sa Netherlands subay sa instruction mga higala aning mga tambaloslos. So ibaligya na lang. Amot og pila kay presyo pud ana no pero mahal na dapita. Ang makapamahal pa gyud ana no tungod kay balay good na sa kanhi presidente. Di pa gyud basta-basta presidente. Rodrigo Roa Duterte. Di ba? So, mahalin man gyud na din na. Balayan og ibaligyan na. Naiingon nga atik ra John para dili na anhaon din ni General Torre. Atik na daw para di na daw anhaon ni General Torre mga higala. Kay sige balik-balik ka General Torre kay tamnan daw o kanang sa itanom dia
tamnan talong sibuyas kon tamnan. Okay lang. Hindi ka daw diya tamnan og droga. Na, patay kang bata ka. Ma'am Elsa Kyotso, good morning. Daghang salamat sa Love Radio. Naka-avail mi diri sa GSIS og medical og pahalipay. Nidaog kog radyo. Oy, okay kayo ma'am. Ha? Salamat po sa inyohang always nga pagsuporta. Dini sa 90.7 Love Radio. Maminaw lang mo daghang maayuhon. Maabot din na sa inyo ha. Gawas sa mga balita na mo diri og mga entertainment. Napo tay mga maayuhon din na. Na sige glibot suroy sige panghatag og maayuhon. Si Inday Kubal-Kubal. Inday Kubal-Kubal. Alright, tanton. Atong isgutan pod mga bay. Kaning issue may tungod aning COMELEC registration nga gisibog. Kay na oktaba naman gyud daw mga igala. Bisag naapay legal question aning postponement sa kining election barangay og SK. Taod-taod ato ani nga balikan man lamang pipila ka mga pahinomdom. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,600. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na Miguel, dito sa ito panagkuyo sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na ay 20 minutos. Ano kalabay human ang alas 8 sa buntag. Una tamo ambak aning istorya may tungod mahigala sa barangay SK election. Ato timuwason una aning istorya may tungod aning mga immigrants. Nasayod ta nga daghang mga Pilipino, mga bay ang mapiktuhan niini. Ilahang pamilya, ang uban, proud na kaayo. Kay naa sila'y anak, naa sila'y ginikanan, naa sila'y mga relatives na dito may gala sa kini nga Estados Unidos. Pero wala nita kabalo nga illegal immigrants di ay, no? Kaya mga illegal immigrants usually ang naa dito kanang kanang mixed marriages gidala dito sa kanang kuan pod na ay mga pamilya ba, no? Nga immigrant na dito. Kaya may nana gani nga mga sitwasyon unya wala na comply ang mga dokumento, mga rekisito, mga higala to complete, no, their kining pagka-imigrante sa US. So illegal sila, di ba? Dapat mo pauli sila or i-observe nila kung unsa tong required ubo sa kining immigration law sa Estados Unidos or pila ka number of years mga higala nga magpuyo, di ba? May uban ginapugos nila ba ang sitwasyon nga makapuyo lag US
Total, bahalag illegal. Katrabaho man mi diri, makapadala ko sa kong pamilya. O niya, kuha na ko, kanang, daw, kuha na ko, US immigrants ako. Pero wa makomplito. Karon, ang timeline mga kaigsuunan to complete, nagnoro na under Trump administration. Saon na ron nimo. Maabta na ka sa total lockdown. Matod pa sa report, nga ang total lockdown na ipatuman batok sa mga illegal immigrants, wa na mo sulod, wa na mo gawas sa US. Kung masapnan karon naka sa sulod unya illegal immigrants ka, wa ka mo pauli, patay ka. Ikaw na plano nga mag-illegal immigrants, di na po ka makasulod. So, total lockdown. Why mo gawas, why mo sulod? Mura po sa bungan. I-lockdown, why mo gawas, why mo sulod? Kauman, kuhaan tanan og ihi, tanon og kinsay adik. Wapo ni, patuman ni Dapitas Matina, ala derby. Nya, pang sudlon tanang kakaos, kaya dito man managos kakaos ng uban. Kwagihi na, tanan. Handler, gaper, mga masyador, tanan, pangwagihi. Ano ba, ito lockdown. Sarahan. Butangag isa ka patrol karang kwan. Kining gate. Para wag gyud makalusot mga kaigsunang sa mungiro. Ngano mo iskapo man po ka kung dili ka adik. Ang mo iskapo ka rang adik, di ba? So, maray may tabo. Total lockdown mga kaigsunan sa US para masikop tong mga padayong pang illegal immigrants sa ilaha. Actually, dili lang mga Pilipino. Ang kaso lang nato din tungod kay daghan pud nga mga Pilipino nga illegal immigrants. Ginalimang ka ng 370,000. Kadaghan na mga igala. Wa pa na ilabot ng wa mayap. No? Ang pinakadaghan gid dito mga Mexican, mga Latino ba? Mexican. Mo'y daghan kay mo cross na sa boundary nila. Pero daghan po kayong mga Pilipino. Kabaw ka mga Pilipino. Uy, nindot kayo dito, dalhon ta ka dito. Ano ba? Sa US, okay kay sa US. Kahuman, wa makakumpleto sa mga dokumento, aron nga makapuyo dito forever, naimong illegal immigrants, nag-TNT. Tago ng tago mga higala. So, mo na ron, ang epekto ni ini, kung papauli o ni, siguro madakpan sila dito na apay mga dialogue nga pwede himuon mga higala nga makapauli sila, maripatrate. Pero ang epekto niini, dili na gyud ni nato maiskapuhan. Unsay giandam sa gobyerno pag manguli ning 350,000, 370,000 ka mga illegal immigrants sa US. Unsay giandam sa gobyerno ani? Nga tabang. Naaba. Paita. So, kana palang daan din nagkinahanglan na dakong pundo. Isustener aning mga manguli sa ilahang pamilya, no? Although illegal immigrant sila, pero Pilipino manggod. Pasagdi na dyan, kaya wa man na maghatag og buwis. Kaya illegal man na sila dito, ilahara man na. But again, if you are a Filipino, you belong to this Philippine state, and therefore, you deserve to be protected. Bisan pa ka og illegal ka, nakasala ka dito sa ubang nasod, na atay uwa mga ikala, maunay gitahasan, ubos ato ang gobyerno. Nga, mutabang sa imuha. No? Dili man ka stateless person. Filipino citizen ka man. So, dapat protektahan ka sa imuhang katungod. Isip citizen. Mo bitaw na, nga dako kay question anang kang digong nga kaso. Kay mismo, ang gobyerno mo'y nagpahamak kang digong dito nga inay, protektahan siya, kay citizen siya. Sa tuang nasod, gipahamak mo na rin usa sa mga gilantaw. Nga grounds mga higala, usa sa mga grounds para sa impeachment complaint, batok sa ato ang presidente. No?
gipahamak nimo ang imuhang citizen. Di na lang inunito nimo nga because he was a former president, isip ordinaryo nga citizen, imong gipahamak ngadto sa mga banyaga. Ha? Where is now the protection? Just because ang imong justification is for the compliance sa to ang pagkamembro sa ICC o pagkamembro to sa Rome Statute or nganha sa kining Interpol, dili man na justified. Bisan manggani ng mga gipang nakasala na gyud bitayuno na mga higala dito, maningkamot pa mga gobyerno nga maluwas. Di ba? Ang ato ang citizen. Because maunay na tagik sa atong batakang balaod. Nga kinahanglan ang mga citizen protektahan sa iyahang gobyerno. Karon, asa maron protection din sa kasong Tatay Digong? Asa ang protection din sa gobyerno kang Tatay Digong? Nga citizen, Filipino citizen mas Tatay Digong. Same ani mga higalang mga migrant workers. Also may protection ma-extend mga higala. Dili protection para ma-retain sila dito because that is tantamount to justifying the wrong or the illegal mga higala, illegal doings aning mga illegal immigrants. But protection pag uli nila diri nga dili sila mga pasmod, dili sila mga higala mahitumpawak anha sa kalisdanan, unsay protection nga giandam sa tuang gobyerno because they deserve also a protection although illegal sila ditong nanunod sa US. Di ba? They deserve to be protected also. Ang pangutana na to din naabay giandam nga proteksyon ang ato ang gobyerno, murag wala man. Kay nahurot naman ang kwarta. Di ba? Number 1, protection na to, kwarta man. Usa ba iatag na to? Atong una na mga ingon-ani pangitabo. Tagaag tag 10,000, 20,000 para makasugod mga higala o negosyo-negosyo para mabuhi ang ilang pamilya. Labi na sa mga OFW nga makasagupa o gira mga higala ngadto sa gawas nasod. Pero kani sobra pa ni sa gira. Ha? Kani mga illegal migrant worker. Sobra pa ni sa gira kay ang gira o mo hupas mga higala na ang gira pwede sila makabalik. Kay under contract pa sila. Pero kani, di man gani makabalik kay illegal man so saon ta niron. Ha? Ang issue din di na may tungod sa illegality. Kay dito ra na sa US ng illegality. Ang issue din because they are Filipino citizens. Kasi ato ang iandam. They become unemployed. Kani mga tawanan di mga abot sa US musukol nitong illegal mga higala TNT dito kung naalang ni matrabaho Andres Pilipinas na alay mahatag nga kapanibaan ng ato ang gobyerno. Pero tungod kay wala, musuko na lang dito mahigala bahalag illegal. Di ba? Pareha ko niya ni mga Japayuki kani adto. Ano wala man kay Japayuki ron, ha? Kay di naman halinon sa hapon ang mga Pinay mahigala kini Japayuki kay mga wartahay daw. Ilaha bahala daw baho-baho, Indian na lang ilaha. Bahalag baho-baho, Indian na lang kay di mga wartahay. Mga Japayuki, mga Pinoy, mga wartahay mo daw kayo, di na kay halinon sa mga Hapon. Pero, what prompted these Filipinas? Okay, mga Filipinas, mga higala, kining mga Pinay ba? Mga Pinay. Nga moadto dito sa Japan. Ha? Bisan posible sila dito nga makasagupa sila dito Hapon nga kanang ganing mangulata ganing si tawag kay ana DJ Sweetheart. Kana mangulata ba una ka remedyohon unsay tawag ana? Sadista. Daghan kay na dito sa Japan na sadista. Ha? Bisag giingon na nga base niya og maka-enkwentro kag sadista na maputos ka sa bunog una ka palamian. Wadto dito. Ngano man? Ang rason mga higala is unemployment. Kaya kung naapa lang na sila kapanibaan din sa Pilipinas, di na sila dito musugal ang ilang kinabuhi. Di ba? Kakapoy ra na. Una ka mugikan diri, magpablandi pagkagbuhok, magpagwapa kag ayo. Imo pa lang dikit ng punuan sa imong ilong para di ka kay tantong lisngag, mahalin ka sa mga Hapon.
Oh, nya wa pa siguro abot dito sa lista pa imuhang mapuntahan. Di ba? Pero nganong nisugal na sila. Kasi lahang tanaw, mas naay kaugmaon dito. Bahala og sugal ang istorya. Pero napay puruhan. This Pilipinas, unsa may puruhan nimo dire? Paabot na kagkanus ang kampanya sa mga politiko kay matagaan kag AX tupad og kanang sa panang ilaha mga hinabang nila. Wala gyapon nga. Lisod ispilingon. Ning mga problemahan ni. Kay hangtod karon bisan ang Malacañang walay konkretong plano on how to address these prevailing problems in our society. Wala yung kakadungog nga ingon anion ni Bongbong Marcos, ingon anion ni Tambaloslos, mauni ang plano para mahawas tas kalisod. Wala man. So walay mga konkreto mga higala nga mga plano. Nga kaning Department of Agriculture, ako ning paligunon, mo ni akong himuon, kaning mga lugara dire, i-focus ko ni nga rice land, kaning lugar na i-focus ko ni banana plantation, kining lugar na dire, i-focus ko ni marijuana plantation. Marijuana plantation. Ano ba? Okay, unta, plano gud plano ang gobyerno. Atong tabangan ang gobyerno, kay para atong makabot ng iyahang plano. O sa pagtabang na to, nga may ultimo plano, man mga higas. Actually, ang mga tao, andam og tagana mo tabang sa gobyerno. Kung sa tanaw sa mga tao, nga makatabang ng planuhan na para sa ato ang kaugmaon. Pero saon taman nga may klarong plano gyud mga igala. Interview sa media, sus Ginoo ko. Magka tuwad-tuali ang tubag. Naunsa naman yung trabaho aing tao. Walay plano. Plano. Usaon na to pagpahapsan ng dalan? Wala. Ang plano, sige lang ingog road safety. Road safety, niya kahuman di ay safety. Man di ay kwarta mahigala nga ka ng SOP. SOP safety man di ay. Sir Jaime Balnig, gitugnaw daw siya. Ginahanglan daw siya daw. Kagako siguro. Matay, sir. Mo gina pinakanindot gano'n. Kaya gitugnaw man ay ka din na. So, lisod mga higala, tabangan na to ang gobyerno tungod kay ultimo pag-initiate og unsay plano nga ikaayo sa mga Pilipino sa umaabot. Wala. Asa taron magsugod nga may plano. Problemas bugas. Sige lang tag-istorya din problemas bugas. Karon, unsa may plano sa gobyerno para ma-address ni? Problema sa produktong petrolyo. Kanunay lang mo yung gobyerno, wag tayo mahimo na kay external factor na. External factor, ang kagaral. Wa man mangayo ang mga tao og abrupt and absolute solution para ma-address ning problemahan ni. Kaya mga tao nakasabot man pud na. Nga more on international ni mga higala ning problemahan ni. Pero at least man lang, naaunta po'y makita ang mga tao ba aron nga maibsan-ibsan o gamay ang palas anunon sa kamahal mahigala sa produktong petrolyo. Di ba? Tanawa karon. Unsay gihimo? Ang giwagtang na nga tax mahigala para sa pick-up nga mga brand new, gibalik na pod ni Bongbong Marcos. Kay kanang pick-up magununta para na sa mga negosyante og mga kanang naiuma ba? Pick up ang gamito ni magkapwede magdala dito SUV og van dito sa imuhang umahan siguro pick up man kay nakay mga dalang abono, nakay dalang sprayer, alang-alang ikarga nimo da sa imong SUV. Di ba? Pick up moto nga si Tatay Digong iyang giwala ng tax para mubarato siya maabela sa mga mag-uuma. Kaya gibalik na po doon mga igala ni Bongbong Marcos kay wa na po lagi kwarta na po. So nakaingon nila mga tao, naunsa naman mga retirees kapalit o gamayng farmland, gusto mo kuwag yuta. Alam ilahang paliton ka ng transformer nga di, man makargahan in taon o daghang abono o ka ng sprayer. So ba nakinahanglanon nila nga to sa kwan, kargahan na imong itis manok, imong abono sa mong tanong. Naunsa. Pick up yun. Nga di nakakapalit og pick up.
kay mo diferensya na kaniadto mga higala og 200,000 tungod aning excise tax nga gipatuman sa ato karong presidente. Nga wala naman ng tani, gihilabta na pod mga higalas panuha. Wala gyud maayong plano mga bay ang ato ang gobyerno bisag unsa. Sama ko ang atong gobyerno na impluwensyahan sa mga drugista, mga drug lord, na impluwensyahan sa mga NPA, mga higala, mao na nga kutaw ang libog sa ato ang presidente unsay iyahang himuon. Impluwensyahan pag yun, ani mga politikong nagkugtian. Dili literal nga nagkugtian ha. Kana makurap ba? Di man puta ng nagkugtian, kurap. Expression lang na siya. Kamo diyang dagkog tiyan, ayaw ninyo og kanang unsay tawag ana kanang iliteral. Idagko magugtiyan, daghang saking. Mo magudamot pasabot ana. O dagkog tiyan din ha. Pero maayo manerbisyo. Kaya ang dagkog tiyan nga politikong but pasabot nato. Bisag gamay siya tiyan sa aktual. Pero dako gyapon siya tiyan tanaw na to kay grabe ka kurap. Diba? Dili tanang dagkog tiyan kurap, di tanang kurap dagkog tiyan. Diba? Ay nako. Hapit na gyud mga higala ang Hulyo. Ugma Hulyo na. Mukanta na po si Tata Balasiko o kuan. There I was on a July morning. July na po ka. July morning, DJ Sweetheart. Taon-taon, balik ta may gala. Atong isgutan, kini may tungod aning extension sa barangay o SK election registration. Kaya mauna yung gisulti mga higala ni commissioner o ni chairman mga kaigsuunan. Patay kang bata ka. Kay extended naman gid ang barangay election. Wa man po kay makwarta aning kumilik aning barangay. Wa may mga tagay mga igala o sapi ngadtos kumilik nga mga kandidato ani. Taon-taon, balik ta humalaman pipila ka mga pahinom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions,
Item number 35 for special allowable deductions. Item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now. Siguraduhin malinis. Alright, balik tayo gala. Dinis na ito panagkuyog sa programang issue sa masa. Matay si Alice Go Inchik yun ay matod may gala sa korte. Mao nga di yun ay makaantigo mo istorya mga igala o Tagalog. No? Kay Inchik yun ay siya. Gidala rin lang may gala sa Pilipinas. Karon, ginudahan pag ining espiya daw sa China. Nai-ruling na ang korte nga di gud siya pwede mahimong mayor. Tungod kay ang requirement sa mayor mga kaigsuunan, mahimo kang mayor, natural born Filipino citizen. No, natural born. Kanang kuan John, cesarean. Pwede ba na mahimong mayor John? Kay burag dili man na siya natural. No? Kay cesarean man siya. Natural gyapon na. Kay matod pa sa itong batakang balaod, ang natural born, those who are born with Filipino parents, mother and father, no? Or kadto mga higalang gigran sa Congress, pariha ni Kwan. Kisa ganitong foreigner ganing nga gigran sa Congress, si Satos Tomas, si katong gigran sa Congress ba? Nga foreigner, no, nga amigo ni Ida Dango, si Kulas. Si Kulas. Kano, Filipino citizen na to. Kana ay ko naturalized. Dili natural born. Or those who are born with Filipino mother or father and elected Filipino citizenship after reaching the age of majority, legal age. Yang gipili ang Filipino citizen. Muna sila ang mga product, may galas gitawag na to mixed marriages. So, Filipino citizen siya. Sigo, mangyod mga higalay, 3 sigo nga Filipino citizen siya. Insik mangyod kayong gikan sa China ang yang ginikanan, naabot lang diri, ambot usay rason. Naabot diri ni dagan mga elementary pa diri na siya. Diri siya nagdako, pero insik gyud siya. So, ang requirements nga natural born Filipino citizen for you to become a mayor was not present mga igala in her resume. So, dili gyud siya pwede mahimong mayor. Dili siya mahimong mayor. So, in this case, dili tong second highest votes, kundili ang vice mayor mahimo mga igalang mayor hulip kang Alice Go. So go na si Alice Go. Go na siya paingon sa China. So ang kuan din mensahe din mga higala. Pila pa ka Alice Go ang naaron sa Pilipinas. Di ba?
Dapat maklaro na ninyo dia, dili citizen gyud, di tinuod nga Filipino citizen. Kay at stake din ha ang atoang seguridad. Basig citizen na siya sa atong kalaban nga nasod. Di ba? Nangispiya lang, nya gihimo na tong opisyal, pastilan. Kay tungod daghan siya kwarta, makapamalit siya buto panahon sa eleksyon. Mo man ni kanggo. Daghan kay kwarta ni sigo, kay kuanggo ni sa katong unsa to nga sugal digit type pugo. Di ba? Dako ko daw ning opisyal sa sugal nga pugo mga higala. Apil pa si Bungo anong istoryaha. Nawa naman na dugay. So mao ni ang naitabo. Daog kay daghang kwarta, unya dili man day Filipino citizen. Paita. Katong kaso ni Fernando Po nga resolve sa korte mga kaigsunan, bisag dili walay traces sa Filipino, pagka-Pilipino ang mga kuan. Taw-taw lang ha. Balik ta diri sa 90.7 Love Radio. Issue sa masa pagyapon niyong gipaminaw mga bay. Katong kaso ni Fernando Po, kay pasabot ko lang ni gamaya. Ngano man dyon, nga niingon man ang Korte Suprema nga si Fernando Po Pilipino nga tinuod man gyud to nga ang iyahang mama ba to niya? Lula. What you say dugo nga Pilipino? American o niya Espanyol. Mo'y dugo ato ni Fernando Po, mutong tisoy kayo. O nga nung gideclare man siya sa Supreme Court nga Filipino citizen siya. O niya diha na nahuman ang deklarasyon, nigawas ang deklarasyon may gala nga patay na pud siya. O nga nung gideklara man. Yun na ni maguna siya. Kita mga Pilipino, wa man gyud tay kanang ingon nga pure gyud ta nga blood unsa gyud ning kuan. Kay naaman tay halo nga Chinese, halo mga igala nga Malaysian, ingon pa siya na tay halo nga Jews. Halo-halo ang tundugo. American, Spaniards, Japanese. Halo-halo nga to ang dugo. Naamagod tayo gitawag kaniadto nga in mass kinibang citizenship. Nga bisag foreigner ka, if you elected and reside here in the Philippines during that time, considered ka nga Filipino citizen. Bisan pa og wala kay roots nga pagka-Pilipino. Basta imo ang pilion nga dili na ka magpuyo tungod kay nakaasawa ka ana. In mass citizenship ang tawag ana. And kato si Fernando Po, ngiyahang parents was a product of in mass citizenship. So that time, bisag lang niya ang iyahang mamagpapa, Filipino citizen na because product siya sa in mass citizenship. So therefore, kay Filipino citizen, bisag lang niya ang dugo, sa iyang mamagpapa, si Fernando Po, Filipino citizen. Mao na ingon sa Korte Suprema. So, daghang ka, matingala diha, tisoy pa kayo. Dali sa Occidental na pito, daghang mga tisoy kayo nga mga apelido. Tingala ka, na Pilipino man na sila because probably they were products of in-mass citizenship ang ilang mga kanunuan, ilahang mga forefathers. Kay wa ko masayo mga 1930s gipahinabo ang in-mass citizenship. That was 1930s. Nga tanan nga naa dis Pilipinas. Langyaw nga naa sa Pilipinas nakaasawa o diri na nakadesider nga diri na magpuyo, nakaanak o napaangkan. Automatic ipso facto becomes a Filipino citizen. And that was the basis mga higala sa Supreme Court for the declaration sa kaso ni Fernando Po Jr. nga he is a Filipino citizen. Kay ang iyahang ginikanan product sa in-mass citizenship adtong panahona. So, Filipino citizen siya. Mapo na. Pero wala naman roy in-mass citizenship. Tapos naman. Nga matay na itong mga produkto atong in-mass citizenship. So, kinanglan, natural born ka yun. Una ka makahupot aning pwistuhan ni.
Nganong kinahanglang natural born? Because delikado ni siya mga higala nga posisyon kung ihatag nato ngadto sa mga langyaw. O naay dugo nga langyaw nga ang loyalty wala sa Pilipinas. So, mo na dapat Filipino citizen, natural born Filipino citizen, sa pagtuo nga pag natural born Filipino citizen, ang iyahang gugma pagtagad kasing-kasing niya naagyo sa Pilipinas. Mao na gitagik din sa requirements. Mag-file ka og COC. Filipino citizen ka. Sigo, nag-file siyang COC, iyang gibutang Filipino citizen, pero dili day siya Filipino citizen. Chinese di ay siya mga higala. Because ang iyang roots, ang iyang parents were really Chinese. Father niya, mother niya was really a Chinese parents. Ni Alice Go, Chinese. Di man po ka makasulti nga product siya sa INMAS citizenship. Kay bata pa man. Nga, 30s to. Wala naman na aron katong mga produkto sa INMAS citizenship, wala na. Hagbay ra di bakasyon mga higala. Di ba? So, dili siya makaklaim na Filipino citizen ko kay product sa INMAS citizenship because ang iya po mga parents, bisan siya, ang card nga iyang gidala, Chinese gyapon. No? Kung tanda mo, how about katong kuan dyan? Nag-dual citizenship. Kaya ng dual citizenship, dili gina mahimong illegal. Kay dili man na mga higala mapugngan. It is involuntary. Kaya halimbawa, ikaw karon naminyo ka o foreigner unya sa balao dito sa foreign land, kung maminyo ka sa ilahang nasyonal, may mo po kang citizen nila, ikaw Filipino citizen ka, so dual citizen ka, di ba? O halimbawa, for those countries or states that admits aning gitawag nato mga galag, usually Filipino citizen ka by blood. Mama nimo, papa nimo, Filipino citizen. But because you born in a foreign land where usually, principle of usually, is applicable mga higala. Pasabot, kung asa ka na tao, mo na imuhang citizenship. Dito ka na tao sa foreign land, citizen ka po dito. Pero citizen ka po din is Pilipinas because your mother and father is a Filipino citizen. Mo na nga dili mapugna ng dual citizenship. Masahay, masayop tag huna-huna ang dual citizenship sa dual allegiance. Ang bawal ang dual allegiance kay kanang allegiance mauna ang loyalty nimo sa imuhang nasod. So you have to take your oath for your allegiance. Ang citizenship, di man ka mag-take oath anang citizenship. Either usually or sanguinis mga higala will do. By blood or by law dito sa ilahan. Pero kung allegiance ang istoryahan, manumpa naman ka na, ako magpakamatay ko para sa mga Pilipino sa nasod Pilipinas. Tungod kay ako Filipino citizen yun, ang ako ang gi-elect. Di ba? Ana man na. So, how about anang mga Pilipino nga to sa abroad, nahimo ng American citizen? Are they allowed nga mag-change again o silahang citizenship mag-imong Pilipino? Yes, pwede gyapon. Halimbawa, nahimo silang Navy, US Navy, membro sa US Navy. After retiring, they go back to the Philippines, ilang girenew ang ilahang Filipino citizenship. Nag-take sila og Philippine allegiance. Nanumpa sila nga ilang gi-renounce ang ilahang foreign allegiance o ilahang kuha og balik ang ilahang Philippine allegiance. Ang bawal ang dual allegiance, ang dual citizenship dili na bawal. Mo na siya klaro-klaro nga istorya. Pero kani si Alice Go di man makaklaim og dual allegiance, dual citizenship. Dili pod pwede dual allegiance. Kaya ang requirements pagka mayor, natural born Filipino citizen gyud. So wala gyud siya luna mga higala
sa iyahang pagkamayor sa Bamban, Tarlac. Dili gud siya pwede. Pwede lang siya mahimong prinsesa sa Pugo. Prinsesa sa Pugo. Piyansa mo ng Pugo. Daghang nakwartahang politiko ang mga negosyante. Mag-minsan pero daghan. Naigi pang hunghong sa tong mga pangalan pero saon taman nga o gimuhang pangutanon mo balibad man gyud Ay nako. Oy, ang ato ang mayor gyud si Basti gyapon. Vice Mayor na si Rigo. Wa pa mangis Tatay Digong makauli unless makauli si Tatay Digong, kay kuan kanang mausab ang kamada. Mintras napa sa The Hague, the Netherlands si Tatay Digong dili mga higala mausab ang pagkamayor ni Mayor Basti. Siya karon ang acting. Si Rigo isip the highest highest vote sa pagkakonsihal. Siya ang mahimo mga higalang vice mayor. Actually mao naman ning kamadaha unta. Vice mayor maginoon tandaganan anak ni Rigo pero tungod kay sa mga prevailing circumstances dagan si Carlo, dagan si Bernie Alag to ensure nga modaog gyud ang mga Duterte. Si Digong gyud ang gipadagan pagka mayor, gibay si Basti. Pero ang resulta mao ra gyapon, si Basti ang mayor, si Rigo ang vice mayor. Okay, modagan mo kita ni vice mayor si Rigo. Alright, so mao ni mga bay ang ato arong update, latest update dinhi sa ato ang dakbayan sa Davao, no. So unyang taud-taud ato ani mga higala hatagan og pagtagad, no. Ang ugma po na wala naman daytay oras, labihan ka paspas sa oras oy, nagpanikad na si Uncle Boy kaya mabasa na sa iyang news. Pero una ta mga higala magbulag-bulag yun na pa. Ato ang pulong pamalandong. Matinuod lamang ang mga damgo kung aduna kitay kaikag mubuhat ni ini sa atong pagmata. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako yung alagan bata-bata, June Bersamin. This is 90.7 Love Radio sa programang Issue sa Masa. Salamat kayo, maimbuntang, and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Issue sa Masa.